Satu, ribut ini pesan kan. Ha? Di kamu daog. Satu, ribut ini pesan kan. Mangis pa. Mangis pa. Bisa ko na sa window niya. Pulang isa tanas. Isa tanas. Something. Palepuang. Palepuang. Oh. Oh. Satu. Hari po. Okay. Bukas salban. Timohin mo sabutan na. Oh. Saka. Sulti ko. Sangat salamat. Bisa nasad ka? Lain nasad ka? Kinsa ka? Sakit job. Wala na? Kani? Ha? Kana? Sakit? Asa ko tod-tod? Nari sa art? Nari? Ha? Nari? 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 Ayos ko. Sabukan ka nila. Satu. Ito. Ini. Okay. Bukas. Satu. Ito. Ini. Okay. Lihat nih. Jod, basta imong gipamati. Usa nga sakit, ngari sa sulod diri. Diri lang. Wala ngari. Ha? Suway balik ang gusto inyong balay. Okay. Suway ibig. Kita mo? Wala ka na makita? Wala? Tulong niya po? Suway gagbas ko. Sige, pusta. Tanan niya mo araw sa kong yan. Hawak. Kung masunod ko sa among balay, sige. Una-una, sudlan ng balay. Di, sunod. Una-una, sa hagdakan ninyo. Di.
Eh, Okay. Sana na yan. Kamay na lang. Ilang? 20. 20 mo siya. Eh, kita niyo mo? Wala? Wala? Tawag. Wala? Sige. Basta sa una na ni mo, paano natin? Pagbasa ka na, pagbasa. Eh, dulog yun. Wala gyud puti nga minan. Wala. Diyan, dito. Tingnan ko ganito, tingnan ako. Ano? Itong gate. Nama, ha? Tumbang ko kanina. Nakakupog kalit. Abay! Fix ko na nimo siya. Oo. Kasi naaga pa yung nakalimutan ako. Eh, babae. Wala din mo yan, no? Ibaw ko sa iya. Sama ko siya. Kuha man to. Magkamangay. Ito ang sa isang dalawa. Isa lang sa ikaw sa naka-istorya na nato siya. Walang bro. Walang kurang ba eh. Inaanak. Oo. Brad, Kurang ba bangs ka? wala na eh. Basta, sili, nag-abuan ko, puro tag-chili. Ha? May kabuhay mo mga history. Buwan niya. May mga picture. Hindi, patanaw. Yung mga bahay, ako pa may picture ato ngayon. Babae siya. Pagkakuan mo talaga, babae talaga. Pero katong gusto mo sa, nato na nagkatawad. Nung nagtanggi siya nga, pili ako. Pero ang bilag ng lahi, bilag siya. Basta maganda ko yung paano siya, yung buhok. Mahilig siya mag-anak. Maglugay ba? Buhok. Yan, may tipuha niya, yan. Ano yan, no? Haba. Haba. Putik. Ito yun. Ay mga tipuha. Kaya kayo tipuha. May kulon lang na hindi usap. Pero mahilig siya mag-ano. Magpaanak siya buhok. Makalugay ba? Isang kunti, isang sa ulan. Isang pero kaya may hacker ka sa akin. Sa akin. Yes, pero lock na lang. Basta ko gusto mo daw pero Babae man siya. Babae, cute.